si tatay ug matoy nay ay. Oh, nga naman? Ilagyo kong ipamugos nga makigatubang gyud kuno kong Sir Marlon para kuno di masuko nato. Sus na unsa man taw ng tawhana? Uy, nga naman di ipugos man jud ka na niya? Mao lagi na yun. Unsa man ka mamiya malang ka? Nga nag-exulti naman tos matoy nimo. Unsa mi daotan nato? Nga naman? Nga naman di ay? Ay da, nihangyo lang ito si matoy niya. Nga tagdo lang to si Sir Marlon karon di may ubos ni nato. Unya bing anong hulgaon man ko ninyo bing nga makikontra si Sir Marlon nako kung likaya nako siya. Man Nga naman jud ka? Nga ipugos man gyud mo ng siling na tong Marlon? Unsa man ka? Ha? Bugaw ka? Bugaw ka? Ha? Imong bugawan na to anak? Ha? Ha? Paminagot! Abinaw! Nag-anak ka na lang ga? Dili ako gisulti. Kisa Si ka matoy, si matoy. Nga dili balikayan si Sir Marlon ni Helen. Ako igo na ko ni sikan emosyon. Musyon ka bitaw, mamusyon ganiron karon. Unya tay bing ano niingon man ka bing nga si Sir Marlon masuko kung likay-likaya nako siya. Wa di ka moingon. Ikaw amahan man ka na nga sino na imong oo, asa man imong utok? Usa may pagtusi mong anak? Ha? Barato na lang ginakayo? Imong labanan ni imong anak, di kay katong lain. Nay! Nay! Utok ka din nga sa pag-autok ko linaw! Ay na kay tagpuan ani. Kailan ko po to, bay? Asa may bayan ha? Ikaabot naman na mabulo, lugsong ka. May antina sa radyo diha, mo na balay sa kapitan. Mo ba? Oh, mo na siya. Kaya ako dire, simang na ko dire kay uli ko sa mo eh. Asa ka? Uli sa mo. Uli ka? Oh, nara mo diha dool, pero kuan ba? Ay. Pero nga. Ito no. Sana. Di, Bungkang kalimbuang. boss. Bali. Ay ko gilara! Bali lagi. Gilara! Bali. Ay, ay pangilan. Bali lagi. Na. Ayo, bro. Ayo na itiun ako, bro. Ay lagi na. Hey! Bungkang ng pagmaon mo. Taro ha? Ayo gitiun ba? Ikaw ba kawa ba yung batasan mo? Uy, nagpatabang pagka nako gitultulan tikaw nya maniun kag armas. Sa mo kay? Kumain na kumuot nimo. Buto ganina. Ayo lagi. Tabaw ba ka nga tuygan kan kill aman? Ay nagdagan-sulti. Dali. Una ako. Kamataan mo oy. Ako. Sugabulbul. Wanitan ka ng babuya ka. Tuwa ko banner ni mo oy. Nagpatabang pagka nako nya imo kung si unan dito. Ay nakapagulbul. Ngayon ka kong liko. Liko! Go! Taan ni oy. Sige to. Uno, kumay sa anak mo. Pasay! Ay, ikang babuya. Kalit mo ka? Likos to! Oh, gi. To. Oh, to. Oh, wasa. Ikaw wala ka. Ako to. Itaan ni. Oy. Layo pa ta. Nakaulo! Gamadyo di ka na. Sigbagol buli. What? Lingi-lingi ha? Iglingi-lingi ha? Tiho di ka mapalingi. Lah, lingi. Tanaw ka.
Tanaw lang. Limot ako sa imong naong. Lisod-lisod na ba na sa guhon ng imong naong? Napa ko sketch dire, lisod sa nadrawingon. So may maayo gid ana. Isuro ana sa guhon oy. Mura magkag endangered species god. Igsutik imong naong, murag igsuon sa itik. Lisod kaayo. Si bugol-bula mabugi. Kawa, ganina ra kinansaw. Padayon ta. Padayon ta. Ako mong dito oy. Man. Man. Taw! Mayo pata. Wala lang. Pagulbol. Asa balik ko ayoy. Antay! Hoy! Hey! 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 Yes, sudah. Kan lihat ako tagay kay Hulmigas. Ayun. Kita mo na mukha mo. Ikaw! Asa man ta? Doon na lang ka. Doon na lang ka. Asa lagi ta? Kani ako marunong sa kami sa kursa ha. Ya. Dayo na sa todo. Ikaw! Ni ang mga tao ay talaga mapukulay. Uy, Hey! siya. Manapa ganit ka, huwag sa tuhanan eh. Matay ka, makalag ka, hasta imong kalag. Bago na ako. Tanawa niya ka.
itong Simon ay. Hamad si Simon eh. Ano araw man ka mangita dali? Ingon mo gud siya nga mo ani siya sa inyo. Ano maram sa kamo? Mag-usama siya dali. Bisita mo kuno siyang floor. Mamisita siya, Flor? O lagi. Flor? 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 Ha, Flor? Flor diri tay. Hamad eh. Wala ko kabalo. Ako naman ko diri good. Was, Flor. Kaya ito sa inyo. Anira ra ko ginawa dito sa amo. Amo dito Simon. Tingnan ko yung tundo ha. Ha? Saan ka sa inyong silong na Bukod sa masilong. Takibaw. Ano mo ito masilong? Mag-antos na niya duko dito? Nagtago-tago lang. Kaya ito sa inyo ha. Wa lagi. Sus, suway ng bata agad. Sige man ka. Diha raman ko. Unsa? Diha ra ko. Di man diha. Di diha. Na Simon diha. Na Simon. Ha? Witay uy. Ah! Ka man lang ka uy, wa diha uy. Tama na. Imo kita go Simon dali. Oy baboy. Gos diha. Ay Simon day. Ha? What Imo is giungan akong baboy. Ay Baboy. ganina Anak. ako nagpaabot sa mo. Para ba to'y paniud to? Di pa uli man to siya pag human niya palitog ice cream. Ay mani mo tagoy Simon. Unsa? Ang akong anak mo'y managos ni Simon, yung baboy dako. Ano patagag sulti diha. Uy, sabla Tana ka raman tayo ko uy. paniguro ba? Paniguro. Unsa ang ako na nung anak mangimuang kon imong kidnapper. Unsa mo taong ka? Amo ko magingunoy. Tana lang ko ba paniguro. Basin day imong gi sugo. Usuro ba na ron? Puso. Ano si Flor may mampukutan noon? Ha? May posibilidad nga si Simon may manago. Dili ang akong anak. Kiso dito. Usa ba? Ayaw pangitay akong anak ha. Kay mawota na. Ayaw pangita din ni Simon. Masin ako. Masin.